everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Nagsugo ko og mga tao nga pangitaon ka dito sa lasang. Diin mo'y among gituhuan nga maoy gidad-an ni Alastor kanimo. Gihired ko ang mga tao aron ipapatay si Alastor ug ipakuha kag gikan kaniya. Buutan si Alastor, mami. Buutan si Alastor. Si Luminos ang salbahis. Si Luminos ang nagdagit ka nako. Mayo na lang gani kay nakaikas ko og nakapalayo dito sa lasang. Kriminal si Luminos. Siya ang angayang patyon. Magbayad siya agmahan. Husto ka, anak. Husto ka. Kinahalang mahipos siya sa labing madaling panahon. Ipapatay siya aron wa na siya mahimong kadaot sa atong kinabuhi. Magpatabang kita ni Alastor, Mami Elsa. Unsa? Apan, anak, ganong magpatabang paman kita ni atong Alastor? May gisugo na kong mga tao. Og tuan na karon sila sa lasang. Wa ka din nila masugati dito, anak? Ha? Awa lagi. Sa ako nagkakaingon, ma'am. Nakaikyas ko sa mga kamot gikan atong Luminos. Nidagan kog maayo. Wa ko pa nang balinga ang naa sa palibot. Ug sa akong pagdagan, nakagawas sa liog ko sa lasang. Ug maayo hinuon, mami, nga may mga tao ka nang gipapangita atong Luminos. Kaya ka nilang mapatay si Luminos? Nga kusgan man kadto? Gusto tuod. Nakita ko iyang kakusgan sa dihang gisumbag niya si Alastor makausa ka higayon ni anak. Gisumbag kini og nalagpot. Oh, nalagpot bitaw siya. Apan mas kusgan pod si Alastor. May gahom si Alastor. Oh, ano ni kasulti kang may gahong ka to Alastor, ha? Corazon? Tita? Attorney? Remy, Oh, perming huot ang akong dugan. Sikitan ko magsudong sa kumbana. Nga naghigda na lang si Armando sa lungon ug wa na'y kinabuhi. bitaw. Bana ko lang nimo. Pero, attorney, si Corazon ba? Kaya nga no si Corazon. Kuhan, mura lang siya og wa. Unsay murag wa lang, Remy. Ay, kuhan ba? Kanang, dili parehas nimo ba? Go, kanuneng nagatang din his bilar, saya ni Dog Armando. Pero si Corazon, wa ko makakita nga ni apong gid sa saya sing amahan. Oh, kadulang ako nakita nga sa diyang niabot siya tinhi. Didungaw siya sa patayng lawas siyang amahan din his lungon. Uman ato. Wa na. Og ambot kung asa ka aron siya. Og usa sa mga wa na ko mauyon ni kay giduot man hinuon niya sa Luminos. Gipakasaan niya ang iyang hinigugma. Nilaban ka ba ni Adtong Luminos, Remy? Kukuan. Si Corazon ang nahibaw kung kinsa ang iyang kaaway. Tungod kay gidagit siya ni ini. Buot siyang ipalayo ka nako. Si Corazon mismo ang makatumbok kung kinsa ang iyang mga kaaway, Remy. Maumakatuo ko nga si Luminos ang nagtinguha sa iyang kinabuhi, sa iyang kalautan, tungod kay nakita ni Corazon og nasaksihan. Mao sa hinuon. Pero to ni, kuan may nahibot nga sa gihapon ko. Ug gusto unta kong musulti nimo ni sa diha pa ka mo si Corazon sa tubangan sa lungon ni Dok Armando. Kuan ba? Nakita na ko siya nga nihilak sa ini Corazon. Ug natingagay ko to ni. Tawad kay dili nagagmay buwak ang iyang gihilak. Unsa? Kung tinuod ang imong nakita, Remy, mas gikalipay ko ka na. Tasas, pastelan! Biliban na yun ako ni mo kaganiyasay! Ay! Putol gud ang usa bitinggod!
Pastilan dako ara bagyon sa sa bitin. Ay. Ay nagligid-ligid dun gato sa pangpang. Oy, tas! Bilibag yun ako ni mo, say. Gigotom barba ko. Nga? Ganahan ko mga hayop noon. Ikaw, Mo'y tabilin ha. Ay! Bilib ka kong asawa ha ka. Oo, Asawang siyempre. way hinungdan. Wa! Oy, sasay! Matod ko asawang way hinungdan. Da, patay lagi. Kiniday. Mane, kini. Kiniday, Saman. kini. Unsa ba? Kini may angin mong biliban. Kini ba? Ah. Awa. Unsa man na? Awa. Si Pada! Sipada! Unsa si Pada? Nabali day. Ah. Kung kinsa man ang espada say nga nagilaw-gilaw man ang kuptanan ana. Og hala kahait! Hala kahait anak mo Si say. Pada. Oy, oh, awa hait kaayo sinaw kaayo masaminan god. Oh, Si Pada. masaminan ang tumoy oh bebe. Dili. Pasamina ko bigwapa pabako. Dili, sipada. Oh, Ipadas, ang tumoy, ipadas. Oh, ang tumoy. Usa Ang tumuya, klaro harang. Badya, ay! Di man day ko nitanaw, may magnitanaw ko sa boss. Ang tumoy sa sipada ba? Ay, kini. Hay, kayo ang tumoy sa sipada. Hait, ni, Noong kini. sa mangka. Hait ni, awa. Lagi, Mina. awa. Sir Dicky Hugan! Kinsa? Sir Dicky Hugan, aminaw ka, sir! Apirta, sir be! Apirta! Kailan ko, nakailan ako, ana siya, kanang imong pangisgutan, ako na nang ipang-ila-ila. Oy, Ilom day si iring. Eke, kinsa Oh. ganito na siya. Ay, sabad na day iring, oy! Irang na, ano na, Ilisa ko na nga ni mo. Takdan ko ni mo, oy! Ikaw kagiron. Si Jane Milmo! Kinsa? Jane Milmo! Day. Kining si Pada ba? Espada. Espada. Oh. Mo ni ang espada atong prinsesa Histia. Unsa? Uy, unya nga nung naaman na ni mo, say? Ay, gipahipos ni amon ako. Numnugang amon. Unsa amon? Oh, tungduwende. Oh, katun bindi ba? Oh, Ambo to dindi hain na to. Wa na mapakita na to. Jane Milmo! Bukalit Magkuyawan mo, say. Bukalit manibaba ko. Sultihan te ka day iring. Irang lagi. Oh, Ay, irang. nanamusbon magina. Magpasalamat ining mga espada nga ako rong gida. Kay kung wa pa din ako mada, awan na. Gilamoy ka na sa osbitin. Pastilan bitaw na. Bitaw taod na masodra ba yaon Sugod takuan to karon. sa sa bitin ay. Mukhaon kong tabili. Toko. Nadya. Uy, ayon. Ikaw may tumong ato day iring. Irang lagi. Ada irang. Kapason ti karon. Kada irang. Oh, kana. Pagkakita na ko nga, bitoy hakaw na ang osbitin. Taguro mito na ko siya. Ginaan ko espada. Espada ang prinsesa Histia. Pastilanday. Petig yung haita. Mura na ko gabis og dahon day irang. Maayo hinaunsay kay makatabang kay na nato samtang magpadayon tas pagpangita sa atong anak hilaw din sa lasang. Hato nang magamit kon anak kita sa baba sa kakuyaw. Ala, sige. Dahil na, premiuhi ko. Anong sa'yo ko i-premium ni ma? Uguman niya ko apali. Ay! Yeye, pasible! Yeye, gabisay, pasible! Tanang gabisay, diha! Kumusta mo? Diyas ka lagi si Liti! Dangat, di Usa, na may patas ba- kalisod ka di atas lasang, di ka kiskot ang mga Day, tao. day. Oh. May ngiob ang palibot pag singgit na ko. Bitaw. Ngit na. Oh, maghimo tag daob say. O, sige. Ikaw man, mangaon ta, day. Oh, Mga tag-apali, day. Kay gigutom na ko. katong imo dinong aga. Dumaan yung apali na ko, day, ha? Kahanggaw din Bug mo. na rabang palibot, day. Maghimo tag itoy, day, irang. Ala! Nakagawas sa ganda sa langob, korason. Salamat kayong nakagawas na ta sa langob. Luminos, gusto na ko mo pauli. Gusto kong makita ang ako mga ginikanan. Oh, sige. Ihatod ka sa inyo. O, kinahanglan mo kuyog kapag balik na ako. Mukuyog ko nimo. Og asa kita? Itago ko ikaw. Apan,
Kinahanglan makikita una kita. Nilang duha ni Pular og Ningning. Kinsa sila si Pular ug Ningning? Way laing tao din sa likod sa mansyon. Kawas lang kanako. Awas to. Kadili man ko makita ni Corazon. Makigsulti ko kaniya. Ang importante nga mapaabot ko kaniya ang akong gustong ipaabot nga mga mensahe. Aming alastor! Oh. Uy, ang animal. Aming alastor! Ang animal nga kasalim. Ni apas ginako. Bikani, tuulon ko siya. Ni ako mo lagi dili Corazon. Oh. Ipakita ka ni mami mo, Ilsa. Sarime! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.